basta kamawan yan sa mga alagad si Kandinan Trifon Morales and then may partner ka po na ako diri Sir Randy Kayad as apita always say a prayer unahon tani atong pagpanalangin sa atong nabaw makagaham Lord thank you kayo sa imong gihatag ka namong grasya matagad lang thank you kay Lord og sa among sing gipangandoy gihatag nimo sa tibok kalibutan ang kalinaw mudang at alang kanamo thank you kay Lord thank you kayo salamat Lord bueno tumaglangan migala ato nga suwatan po ka naman ito katagan o pagtagan pinadakin usak ka babae nga magpatago lang singahan nga Aileen. Kinigibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Aileen. Kini akong problema mahitungod ni ini akong bana. Sukad pagidi kani adto nga gusto gyud kay ni siyang magkonsehal sa among barangay. Apan wa man gyud kandidato sa pagkakapitan nga nikuha niya aron himuon nga line up sa grupo aron mahimong konsehal. Inighuman na sa eleksyon, mawa na lang sad sa iyang hunahuna ang kaguol nga wa gyud mikuha niya. Apan karon nga nagkaduol na pod ang eleksyon sa barangay, agoy nangita na sad siyang paagi nga dunay mulansar pagkakapitan nga mukuha niya. Ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan ha dihang nagsingabot ang eleksyon. Usa ka to. Nagduwa-duwa pa si Untoy nga musanong sa akong kanya nga ako siyang i-line up sa akong grupo nga mahimong konsehal ning nagsingabot nga barangay eleksyon. Sagdi lang. Ako rin niyang muana sa ila aron makigsulti ko ni Untoy. Oh, sige. Okay, bye. Usa na lang kuwang aron mahitsas na ang among line-up. Ug si Untoy, siya gyud ang gusto ko nga kuhaon. Siya gyud. Unsa? O day, mo to karon sa ilang parehontoy kay kadungog ko istorya nga langsad ko no siya sa pagkakonsehal. Ako siya ngayon nga moapil ko sa ilahang line up pagkakonsehal. Kung mahimo gani kung konsehal day kanas kapitan idoy pikatan ko gid na baba. Lagot kay ko ana niya kini hangyo ko ana niya sa una nga ako yung naon pagkakonsehal pero ay balibaran ko kuha. Kini dong, paminaw dong ha. Ayun na lang kahag-apilan ng bugdong lugay nun sa eleksyon sa barangay. Uy, kapilan naman taong kanangita og paagi nga kanang kanang maapil ka sa mga konsehal pero wa man gyud tayo ni kuha nimo. Naunsa man kaay na lang pamugos na matipon kas lang line up ko eh. Aday, kung waga ni mo kuha ron ako nga grupo na magsulo ko. Na, Mag-independiente ko. naunsa nga? Independiente. Sa badi ay independente ra na imo ginusulod imong bakba. Mag-independiente ko! Dong Ang Junior. tagal ko! Na problema ko nga naluoy sa kumbana kay gusto gid lagi siya nga magkonsehal. Mauto nga gipasagdan ko na lang siya nga niadto sa iyahang pari Untoy. Gisundan nako. Nagda pagsista niadto sa bayis iyang kumpari. Oy, pre, may kaniya ka pinagdadyo ang sistana. Inom taga may pre, nga katakatata. Ay, maunay tuyo na ko niyo, pre. Nung inom, storya niya. So, bagay na may ba? Ay, istorya na mababot direksyon. Ay, wala na ay. Leksyon ay. Inom niya, katakatata diyot ba? Okay, pre. Ay, magpalit sa taga mainom ha. May problema, pre, ha? Oh, niya. Hmm. Dawatan niya ako tampo, pre, palit atong mainom. Dawatan, pre! Mao ba na? O nay uy, pagkakita na ko nga naglingkod na sila sa tugkaran ni pari Untoy, nibiya na lang ko, wala lang kumuduol nila uy. Ay, pastila ng bana mo, eh. Gusto gud ay taon siya nga, doon ay mo lang sad pagkakapitan nga mukuha niya isip konsihal. Ay o lagi nay, ug kana si pari Untoy. Nakadungog man siya og gabi nga mudagan ni pagkakonsihal ning atong barangay, mo nga iyang giadtog yun. Kay iya ko nung hangyoon aron kuhaon sad siya og apil isip konsihal sa kapitan nga mukuha ni pari Untoy. Ay, kahasol na ba aning mudagat konsihal ining barangay, oy? Kay bisan barangay lang gani, ha? Gamay ra gyud kayo na nga posisyon, pero mugasto ka gyud. Unya, doon na pagyudaghang mga tao nga mupahimos o pangayo nimo. Maugit nay, tinuod gyud na. Ay, o kayo, oy. Ispoko mo nang, mulang sa kapalanggani, ha? Wa pa gani mo abot ang eleksyon. Tawgon ka na konsihal sa mga tao nga mangayo nimo. Basta makagasto ka gyud, oy. Ako naman gisultihan anas Jonel nay. Okay naman kuno siya. Di man sad kuno siya dagko ginatagan.
kung naay mangayo niya. Ug matod pa ni Junel na nga kun modaog kuno siya pagkakonsehal sa line-up nila ni Pari Untoy, iyagid ko nung pikatan si Kapitan Idoy. Kay nahiubos jud kuno kaayo siyag dako kay nibalibad ni nga adto siya sa ilang grupo. Siguro ra ba unta kuno siya nga modaog kay madama siya sa kahig. Kay midaog ba si Kapitan Idoy? Pero yun na pa. Narabas untoy sa akong nahibawan. Si Kapitan Idoy kuno ang mukuhaan ng untoy. Ha? Mao ba? Ana day mo line up si Pari Untoy sa grupo nila ni Kapitan Idoy? Rangkay, pre, rangkay. Nom, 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 nom. Nom. Okay, pre. Lumiag, Ibnor. No, man, no. Man na mag-inom si mong tagay, pre. Ha? Ikaw na si kanta human ako. Sige, wabli mo, pre. Okay. Pasay, pre. Mukanta ko. Okay, Pasay. yan, Pasay, yan. pasay na yun. Yan. Pasay. Uy. Putol magkunda di mo sa pre. Listen naman duyog, pre. Ayaw kanta kita po tauran. Sakto lang. Saya tauran na itong si... Sakto. Ayaw tauran. Tali kwirdas. Ayaw, pre. Ay. Ikaw. Kanta. Na kalsil pa na. Tahan to. Bina, pre. Bara ko. Ano rin ang tao na eh. Ako po rin. Ako rin. Yan na. Ang tao na itong kantang Anhing Yoyoy Bulyami katong ay luling. Ay, kana kaya nito. Ano ka? Para. Okay. Okay. Sige. Ay luling. Kung dili ka, ikaw lawang. Lamang. Ang ginamanggad, ang ginamanggad, indughan. Ay luling. Kung dili ka, ikaw lamang. Ang ginamangkad, ginamangkad ng dughan. Sa lungsod sa kasing-kasing, may luling akong dinansing. Apan luling ayaw kasuko. Ang gugma mo alang kanako. Ning lungsod nga mong kipuyan, daghang gugma ang way kagawasan. Kay ang mga kababayan, di mo dilikon imong kuanan. Gabre. Okay. Nindot yun ni magtingog, pre. Ang libre, kalimbot li ko atong luling. Lain ko tawon, pre. Lain ko tawon. Unya na paitas. Puya, oy. Lagi. Indot ka kagtingog, pre. Nah, kanta, pre. Mao nga, ba na pag-aing noon, pre, nga ako na niya makonsihal sa itong barangay. Ako na niya ang pinakanindot. Og tingog sa tibuok mga konsihal, ha? Ako'y kinandutag tingog suot sa itong barangay. Mao lagi ni ako, pre, kay mao na akong tuyo karon ko nimo. Nakadugog ko nga mga tabi-tabi diya sa mga baritis nga tabian kayo ning maabot eleksyon sa barangay. Mudagan man kuno kapag konsehal. Lagi, pre. Ay, bagay na, Diya mo ko ito, butan na ba sa? Diya mo ko ito, pista sa pika sa sityo. Kuhaan, pre, nga Sponsor? nag-sponsor sa Paritis Show ba? Katol kay. O niya kay nangobidya man ko o kanang sulti sa mga entertainers nga mo kuan kanang mo lansan ko konsehal pre. Diba. Kanya ay pastilan. Ila sabi tawag adlib pre nga ba sa ilang show pre nga lansan ko pre. O siya yun. Sila yung tandaan nga mga entertainer pre ila adlib ang ayo ako nga ako nga mahimo nga unyang umaabot ka konsehal. Pilihatag di ba to? Pilihatag. Hatag. Na yung barbuhatag. Sila pa hatag ako pre may to. Ako mo nga wa nga tawhang matay. Mo tinuon lang gyud ako pre kuan tinuon lang gyud eh. Dagan lang yung pagkakakonsehal pre. Ako lang yung sungon magkuha ko grupo pre. Sanungon yun ako yung grupo pre. Wa ako mabayad ato nila pre. Diba. Gamay na ko yung hatag pre, gamay na ko. Gini pre, marami sa Jeff Kaparida akong migo taon ha. Ha? Si Hales Linaw. Ikaw ba? Ah. Ipit Kaparida. Ikaw. Sa iyo rin kayo, ikaw. Sa iyo na kay kakwaon nila no. Nya ako sa iyo magyud ka nga hagbay ra gyud kay kung gusto makonsehal. Pero adyo ko niya kuhaan kinsa managan ni. Mao man bitaw nga suko kay kuha ng Kapitan Idoy kay kon nisalo pa to siya sa akong hangyo niya kaniadto taon nga magkonsehal ko niya. Konsehal na karon. Pagpapak ko ni mo. Mo niya itong gyari rin. Ay, Ang palungay niya inom-inom so kay
Ha? Di ba? Madanawon ka ko sa kahit ron. Oh, Ay, bitaw da. Suko kay ka ng kapitan Ay. Idoy. Mga kondo na kinanglan sa barangay. Ang imong asawa, ang imong patuos barangay. Oo, Mao dai. pre. Mga karong mabot pangampanya, pre. Ay, sunta utor kung may sindoy, eh. Oh, ako na sultis mga tao nga siya yoy. Way kayuhan nga nahimo din sa atong barangay. Siya kapitan nga way ayo. Ah. Busa pre, sige na pre. Ha? Kung kinsama ng kapitan nga moatbang ni Edoy din lang kung kapitan na niya. Ang kanang buot mo kuha ni mo, yapil taon ko line up niyo pre. Kaya aron sa taon ko, mahibaw ko o mga kapitan ko, makonsihal sa taon ko ba? Nya ako'y mo daw talaga ito. Ako'y mo daw na aron din na siya makadaong. Saman. Ako ninyo. Pero. Kalma lang, pre. Ang kapitan ra ba nga mga kuhan, pre, kanang nga buot mo kuha nako pa, pre. Pero, wa pa. Tunda sa tabi. Kaya bro, kadumot pa. Wa pa. Namiya. Wa pa ko kasal. Suwa, di asin bro. Kiyat. Muna tagtamilok. Tambal na ulcer, pre. Tambal na. Wa ko te sumsubong. Dahil play na. Pero wa pa ko sanong, ha? Ah. Pero may ko tuyo nga, sanungon ko na lang siya. Kimisabi siya nga siya bahala, ni ko kagasto ba? Mo ba? Ah, Yan sana ni kuha ni mo. ang buot mo kuha ala ko, pre. Aron, apil ko sa ilang line up, pre. Mao si Kapitan Idoy. Oh. Usap! Ay! Siya yung kuha ni mo. Wala, pre. Ubos kasi ang lagi line up. Si Kapitan Idoy! Human masayod ang akong bana nga si Kapitan Idoy ang buot mukuha ni Pariuntoy pagkakonsihal, naglipog na siya kung unsa iyang buhaton, kay ang buot mo lang sa pagkakapitan nga muatbang ni Kapitan Idoy, wa man sad mukuha niya kay hitsas naman sila sign up, mao nga ingon ini na lang ang hunahunaan sa kumbana. Ha? Ingon ana ang buhaton nimo? O, Dylan. Dungog mo tabi-tabi nga si Kapitan Idoy. Bakuwag doha ka konsyal. Kaya ang duha ko no konsyal, last term naman ko no. Niya ang uban to, ang speakers, kay di man niya kalyado. Mao nga, ko na ako dahil, amigo na lang ko ng Kapitan Idoy. Tawag, muhangyo ko niya nga, kuha ko na lang ko niya isip konsyal. Tipon siyang gripo. Gripo. Kanang gripo, usar may agas na. Di grupo na Wala siya. no, pero oy Dong Junel. Usar siya. Wa ra ba'y maayong buot? Ikaw ba? Unsa Wa ba? ra ba mo'y maayong buot ang Kapitan Idoy? Mudawat ka siya nimo nga matipon ka sa iyahang gripo. Aw, gripo naman grupo. Ha? Dong Junel. Nya, di ka mauwaw mo hangyo niya. Kunya iya gapon ka balibaran, ha? Isa ha. Mito no? May dad rin ko malimot at eleksyon ko. May agi mga sa diyang giblibaran ko niya. Wagi ko malimot niya akong gipasabot. Kaya di ko niya rawatong hitsas na siya. Diha bitaw ko ato bitaw. Gipasabot ka niya, pero ikaw perti gyud imong hiubusa og mibuhi kag mga sakit kang puong batok niya. Pasiluwa lang ko, Junel. Kung saan na hitsas naman mi. Unya, polos masab sila mga ilado sa ilang sityo. Unya, may mahikap sab sila kung pananglitan doon na may galastuhan sa kampanya. O ako ba doy? Uy, lado kayo. Hindi sa mong sityo, ay. Tunam sila ko yung mga trabaho sa... Bisa kung sa'yo trabaho na kumakatag mo ginakmay. Mga gastuhan po. Sa mga kinahanglas grupo. Sige na ba eh? Anal ko timaw ni mo ba eh? Pwede ba eh? Pwede naman ka nga doon na kay usa nga balibaran Idoy para si Junel ang imong ipuli. Pamalipad na lang og usa sa imong konsihal. Ingna na lang kap nga dunay usa nga nasaaran nga nauna nila nga imong nalimtan. Bitaw kap. Gusto yun ang usawa kap. Gina kap. Pili lang di usawa. Kaya di kayo bugat sa grupo. Tagtanga na. Patiri na. Ako'y puli. Maglisod juga ang kay kana sila. Pulos mga nagpuyo sa nagkalinlaing sityo. Importante manggod nga kada sityo aduna tay kandidato nga makuha kay may kampanya sa grupo aron pagbutar inigabot sa pinilihay. Unya kita usaraman ka sityo ning atong ipuyan. Unya do na say taga atong sityo nga akong nakuha. Bida sa istoryahay. Aw, sa'yo naman tanang sulparo ba? Kanatang usa ka tao-taon nga ay magkuha pagkakonsihal. Tagak ka na. Ako ipuli ba? Simple. Migo ko ta. Simple na. Hindi na lang ito magdagan og istorya, no, Yon Hill. Kay mapagaw na lang tayo tinubagay og istorya. Ang resulta, dili mangyapon ka na kukuhaon. Sa laktod, dili nakapwede kay hitsas na me. O na diya. Diya.
Pues di na lang talaga istorya. Di lang sa kumulangsad. Karo umabot pinilayad to ko kampanya sa imong kontra. Amigo, pero mo kong gibalibaran adto ko mga kampanya sa imong kontra. O kami tanan sa akong sa pamilya. Di mi mo but-butar ni mo. Diha gyud ko anang higayuna nga misulti ka og bati batok ni Idoy. Lagi day. Dito yung kampanya sa imong kontra. Ako si gidaot. Mulang, grabe ang imong pagdaot ni Idoy, oy. Imo pang giapil og sulti sa mga tao nga sa mga ulitaw pa mo nangawat siya og kanding og inyong giihaw nga mga barkada. Tinuod sa da. Ngawat wiling panty sa una sa iyan. Na, og sa dihang nakadaog na si Kapidoy, daghan kay siya kaayuhan nga nahimo, pinangga magkisa sa mga tao. Nang ka ko taon. Doon na mo kayo daghang resulte oy nga wa say nahimo din sa barangay. Daghang kami taon resulte na ang mga tao nga kontra niya seleksyon. Ay anak man gyud ang mga kontra sa kapitan dong, di man gina sila mo tan-aw sa kaayuhan nga nahimo sa kapitan. Ang ilang tan-awon ang ginagmay nga si Piatman. Pero ako dong no sa tan-aw ko, okay ra ba yung binuhatan ang kapitan Idoy? Okay. Kana magawat ka okay na ha? Kapitan niya ngawat kanding ha? Kapitan sa mga taong kuwatang kanding. Pastila nimo, oy katuk yang gihimo nga batik kani adto dugay naman kay tustanan mga ulitaw pa man mo ato. Ang karon ang atong hisgutan. Okay man gud siya karon good. Basta ikaw ay nalang pakunahuna nga mulansar og konsehal. Kay why grupo, wa kay grupong kasudlan man. Mulang sad gyud ko isip independiente dili sa tunapit. Saba diya, oy tinud-on imong giingon nga magsulo-sulo ka. Sus dong, samot jud kadako imong magasto anak kay magsulo man ka. Og layo kay tinuod nga makadaog ka kay why grupo nga mutabang nimo. Usa tambag ko lang ba. Ayo ito pagkunahuna ba hinaana oy pahuway na oy. Basta dagan gyud ko day. Kinahanglan mahimo gyud ko konsehal. Jalil! Ay, pastilan anang bana ni mo, eh. Wala naman kay grupo nga, kuan, nga kasudlan, nga nung mo at maguna siya. Amot anak niya eh, maluoy pud baya ko na niya kay bana lagi nako. Hagbay ra gitaw na siya gusto nga mahimong konsehal. Ay, Gusto gid unta kong mutabang pero wa man ko ikatabang. Dito na ko gikan sa grupo sa kontras kapitan. Pero hitsas na po sila. Iday, napi na ba kong dagan konsehal? Siyal! Ah. Sinal, siyal! Yan, sa mga tikon mga tao mga tikon mga tao nga, ulit tao nga nag-inom sa tindahan. Ilang sampit konsehal. Bida. Ay, bro, ibayos lagi. Gusto ko konsehal. Usbaragon, konsehal. Usbaragon. Oo, bro, ko gibayos langit. Ang probinsya! All. Salamat inyo, ha? Basta, kalong umabot ka eleksyon. Ana, gawin punta ni mo. Numero 1 kayo sa mong baluta. Siyal! Mingon ko, Uli ko siya, amo dyan siguro na mudaog ka, ikaw agad ang mamutahan. Madam. Sa tinyon mo? Tinuli ko sa tinuli, ikaw yung mudaog. Ikon siyal! Kuyo kay ikaw, eh. Kung duli ka magaling, pagkadaog na simba ko, no? Papatuloy ko sa... Purbida. Diyan, ikaw, di ka madaog, maghikog ko. Salamat sa inyo pagsuporta ka ko. O garon, patuli mo, yung paghikog mo na. Daghan ka salamat ninyo. Sige, ato na kulis ako. Siyal! Punis rin ang mong giinomig, eh. Kapit na mahulot. Pwede na siyal. Kita. Basta siguro laging maghikog kayo. Di ka kadaog ka. Nasaling na namon ni mo. Siyal! Unsa? Mga isultis, mga litaw nag-inom dito sa tindahan, day nga, daog yung kuno ko, kay sila tanan, butar ko nako, og lami kayo akong pamation nila, day, kanang, tigtawag na nako, kutsya, liduta, Basig na ngayon sila kwarta para puno silang giinom. Amo lang, ayaw mo yun na silang, tagal na ko 300 pesos sa iyo, kay lami, man kayo pamation nila, kutsya, madaog ka, o di ka madaog, maghikog ni, di ka patuli ko kusab, basta liduta lang, day, kutsya lang yung Dato pa mo dayo kag dagang independiente. Independiente, day. O pa man musuway og duol na ko kapitan idoy. Suway sa na ko duol kapitan ito kay matod pa sa mga tabi-tabi. Kuwang palagi silang duha. O musu
Unya, kay wa man may maayong buotan ng kapitan, basi masakitan lang kagbalibara na sad ka. Ako man kinahanglan dahil busa, mapaubos lang ko. Apan sa dili pa kumato silang kapitan, adto sa ko sa Untoy. Mungutan na kung doon na bagyo'y duha nga bakante sa grupong kapitan. Wa na lang ko magpakita og pagbabag sa gustong buhaton sa kumpana aron dili siya mag-uol nga hasta ko mo discourage niya. Gipasagdan ko na lang siya nga niadto sa ilang pariuntoy. Pre-toy. Pre, Pre-toy. pre. Pre, kuhan kining. Sanungan ako, pre. Ha? Pasanong ko kapitan nga mahimo kong line up nila. Ano ninyo ba? Ha? Oo, pre, hangtod karon pre. Kuha mo gyud mi og usap pre para mahitsa sa among line up pre. Okay, please, kung mo, pre, ako li tipo sa yung grupo taon. Ato ano ko sa kapitan ni Doy, pre. Ha? Og ingnon ako siya nga ako may kuhaon ni aron mahitsa sa inyong grupo, ha? Ato ano ko kanunayon sa kapitan. Oo, ikaw bahala pre ha. Pero wala ba may tarong buot ang kapitan pre? Pero mo parihir dahil long sa usawa, pre. Muingo sa itarubuot, itarubuot. Kasi ka mo mga way buot, ha? Abida. Ay, di ba, pre? Hangyo ko ni mo, pre. Hangyo ko. Unsa may hangyo na daw ni mo na ko? Kaya, nakasuod na mo yung silang line up, no? Nyakuha pa man mo ko sa. Ikaw lisong ti kapitan, pre. Ing na anak ko yung line up. Ibaw naman to siya ang dagan kong kutsihal. Ing na, pre. Sige. Sige pre. Ako yung una nga mo sultis kapitan nga mo tipon ka na mo pre. Karon na pre, atulong kapitan. Og sultihan taon niya ka, uon sa desisyon ha. Perti niyang daot na ako at tong permiro na kong dagan. Iya panggi, hisgutan ang pagpangawat ko og kanding sa una. Kunya karon, mong yourself nga mo tipon sa akong tiket. Kap. Tawatan na siya kap. Total, kuang yung tag-usakap. Grabe kayo nga iyang pagdaot na ko, Undoy. Ug hangtod ron, wa pa may maayong pagtinagtanay. Kap ka nang basin og butagan ang siya ni mo. Una kap. Una siya tagad mo kay gusto man siya nga tipon sa atong line up kap. Basta kay dili ko mudawat niya. Dili yun kay nahiubos ko pag-ayo. Ano ba? Malibal ka siya ito, eh. Oh pre, pida. Ubos kay siya nimo pre atong miaging pinili pre nga imong sulti sa katawhan nga siya kawatan og kanding. Duwatan mo sa siya ganding yun! Kung mao ba, ano nagpamugos gud uy dog Junel. Saka ako yung mga to personal yan, no? Ikaw doon ni pre. Oh, ako doon yan. Kana pre, mas pre ko mao ni buhaton ni pre. Ikaw ang personal og doon ni Kapitan Idoy. Oh, ay, si Kapitan Idoy, nasa atbang, oh. Nagdagdag akong suga. Para itao, di alis buste. Ay oo, kay kanang iyang gibarugan na poste, napunder namang sugaan na. Ug ang mga tanod ay hagdan una. Magtao din na sa sugas poste. Oo, dool ko, be. Ako yan to, Tuol do yung barugan sa kapitan. O ginaniyo na ko ang pagbuhat sa tanan ay. Ay, nani ay. Oh, sige, katkata ninyo ng suga nga na punder. O tawrin ninyo dahil akong suga, oh. O, kat ko. Salamat kay Kapitanan. Thank you kay Kapitan. Iba kitang sigaan diya. Ngit-ngit kayo ng mga gabi din eh. Salamat kay Oh, Kapitan. okay na tayo. Oh, aron. Hoy, wala daw! Oh. Ha? Amin ako tanan, ha? Inigabot din ng eleksyon sa umabot. Ato ba dago tagbalik si Kapitan Indoy? Ang kapitan nga buotan kay matrabangon, da! Sa di ba? Kap. Gidahil Gidayeg naman ka nang kap. Abi ka niya bada ko siyang atik. Believe kay kuha niya ito, kapitan. Hindi yung kurakot, kawatan. O sa ato rin, padagong balik, ha? Uy, may pengon siya nga hindi ni. Oy, kapitan, may ngadlaw niya. Tao ni mo suga? Bay Tunel. Kay, napundir, maningit-git po magabi. Ibagin ako ni mo. Believe yung ko ni mo, kap! Believe ka na ako? Sa kong pagkawatan o kanding? Wala pa, oy. Pero kami, kap, mga to ko sa inyo, kap. May importante ko tuyok di mo, ha? Okay ra. Bukas ang pultahan sa mong bahay. Alam ka ni mo, Bay Tunel.
Gisultihan din ko sa akong bana nga ni okay ang kapitan nga moadto siya sa ilang bahay ini kagabi. Nagpauban man ako, giubanan na lang sad nako akong bana pag adto sa bahay sa kapitan anang pagkagabi. Apan ako na lang naluoy sa akong bana dihang mihagad siya nga mutipon sa line up sa kapitan kay kuwang man silang usa. Wa man siya dawatas kapitan. Kapidoy. Mao ka na, Bay Janelle. Oh, Bahala no og kuwang may sa among grupo, inigabot sa piniliay. Dili ko mudawat nimo nga mutipon sa akong grupo kay hangtod karon dako pa nga kung kay ubos nimo. Ana mo eleksyon kap. Gidaot ka kadi adto, ikontra man ta, pero karon ka uban naman ta. Ana ang kong kampanya nimo? Pabor ko nimo. Kay ka uban naman ta. Kutsihal bang uri mo? Pasayloalan ko ha. Dili ko mudawat nimo kay nasayod ko. Napugos ka lang o sod o paduol na ko, pagsuon na ko, kay gusto kang mudaog pagkakonsihal o sa pasaylo ako. Dili ko mudawat nimo, dili yun, Janelle. Ay! Ha? oh, Pues bahala na ko kong grupong kasundan. Mulangsan ko bagay independiente, ha? Bahala na magsulo kung ikaw. Magampo nga tikihol ka sa butsukan. Ang ako- Pamakon ka. Ang ako ba, Janelle? nga? Unsa man? Unsa imo, ha? Di, wala na imo. Imo lang tanan. Di na kagadaw magbalik, kapitan. Bakante ka. Bakante. Nagkabati ka, Idoy. Bati ka. Di ka daog. Pagbalik, di ka kadaog. Dili, Idoy. ako ginauwo sa among gibuhat nga pag-adto sa bahay sa kapitan kay wa gid mo dawat ang kapitan niya. Bahala na lang kunog kuwang silang usa ka konsihal basta di gid siya mo dawat sa kumbana. Mupadayon magid og lansa nga kumbana pagka-konsihal isip independiente. Babagan ka nako siya o akong uyunan. Unsa man ka mga pasultihon? Aileen. Okay, Ate Pres. Okay, ang isendo na ito kanong adlaw, Goliath. Kini si Inday Aileen. Problema. Ellen. Oh, Inday Aileen o Aileen? Aileen. Oo. Aileen. Si Inday Aileen kay na problema ni siya kay kuan lagi ang bana bataw na Pres. Gusto gyud kay magkonsihal pero ang kapait lang ani niya kay sige panaot mga kuan sa unan dagan siya konsihal iya dauton ang mga tawo nga kuan niya wa man siya gudawatas mga kapitan nga nanagan kay sakto naman sila. Oo niya. Ang usa ka kapitan tuwing ang amigo iya sang dauton. Dauton niya maayo kay kuwatag kanding, niya kuwatag Pero, panty. Pero wala siya grupo ron, wala Wa siya siya grupong yun, wa yun. Independiente na siya. Mm. Lisod yun kayo. Yung saon man nato aning o. Ano nga po tanang Goliath? I'm Sige, sorry. sige, bam. Mupadayon rabagay yun ni Uglang sa ng akong bana pagkakonsihal, isip independente. Babagan ko baka siya o ako lang ning uyunan. Unsa ma. Mao ni mga pangutana. Atong basahon dayon ang giya diri Giya, Goliath, giya, para diretso ta sa tambag. Dari, sige. Kung ari ka sa Mateo 6, versikulo 14. Ge. Matthew 6 verse 14. Ah. Kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Apan kun dili ninyo pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Kung ari ka sa Mateo 20, versikulo 27, gingon dire. Kung usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya kaninyo. Kani mahitungod ni Ate Pres kung mulangsad ka sa eleksyon, kanang maghisgot og serbisyo. Diretso ta sa atong tambag ni Ate Pres, ging naingon sa asawa mo dayon maglangsad yang bana isip independente. Para nako padayon tungod kay ang tao maoray mo pili. Padayon naglangsad na imong bana, bahala ko siya ay partido. Apan garing usang gibasa na ko Ate Pres nga hinautunta nga dili nila batunan ang pagdumot. Kay gingon ra ba din sa akong gibasa primero nga kung pasayloon ninyo siya, pasayloon usab kamo sa Dios tuwa sa langit. Pero kay kini siya, kani mo dagan manaot magkukunog mga kontra baka niya, ano di ba? Oo, Dili pero angay nga manaot. Oo, pero nagpakita naman no ta siya og pagbasol o paghinulsol kay niadto naman sa kapitan kay gayo naman siya. Oh, ni ngayo sa pasaylo. Oh, dito naman yan. Lagto dito ang kapitan kay dili man gyud kuno siya mo pasaylo kay dako pa yang kay ubos. Sa ato pa sa dihang ning adto ta dito sa kay nakig-uli na sa maayong kabubuton, nagdumili man gyapon kapitan. So sa ato pa ang kapitan sa pagkakaron mas labaw ang iyang kay
pagbaton og paglumot ngadto siyang isig ka tawo. Mo itong gibasa na ko ni karon, unya kadto ikaduhan ako pagbasa Ate Pres nga gingon diri nga kung gusto ka mamihimong labing dako o gusto ka mamihimong labaw sa tanan, magpaulipon kanila. Abot pa sabot ang serbisyo sa katawan mo gisgutan. Mo nga naingon ko Ate Pres, kapananglitan dai umudayon og langsa na imong bana isip independent, palang sara. Ang mga tao na ay maghukom, di ba, Ate Pres? Okay. Doon na bito ba doon, Ate Pres, nga, sigil ka siya panghatag, no? Si Priscilla, sigil siya panghatag bugas, sigil siya pagkaon, mga paklans. Hapit naman kong eleksyon. Ano, good. Pero ang komentaryo na sa amigo na kumpare, Ate Pres, ningon ay, kung nanghatag siya kay hapit ng eleksyon, pananglitan iya og electioneering o di pagpangapanya kanang ito bakag silent campaigning dili lang ta maghukom kay ginuo to as taas mao ray nakasimba si kasing-kasing kung iyang gibuhat minaayo ba o di O, ba dili. Oh. Okay, ana na lang sakto. tayo no Ate Preso sa imong final isip asawa kay asawa ning nangutana Sa iyong pagkuta naman. kanang padayunon ba Ay. yang bana isip independent Oh, kung ganahan ng imong bana, padayon na lang. May mawa kung mo padayon siya. Basta kay nga kung kuhan nga, mulansar ka, ayo lang kayo pagasto. Diba? bitaw no Hindi total na lang tao magasto. total lang tao ganahan niya Oo, ganahan Bubutar man ka. yun. Mauna. Sige, Inday. Unya, ikaw ate preso ka nang ang ang preso ko nga kapitan, mamimong kapitan sa kabayot. Okay ra? Okay ra, oy, ikaw, ganahan ka, ganahan. Awi ka, magkunsihal man ka. Sunod, kapitan. No comment. Salamat pa dito lumadon. Kuda ko!